Mayong gabi sa tanan nga nagmata pagkarong orasa sa kagabion. Doon ako'y pipila ka mga butang nga pagahisgutan karon i-share nako gikan sa pulong sa Dios mga higala. Um, Naghisgot kini mga higala may kalabutan sa grasya sa Dios nga naghatag og kasiguruhan sa kinabuhi sa tao. Pero ato sa mga higalang lakbitan ang mahinungdanon kayo mga higalang pangutana o sana diri sa mga kaning naghatag nato higala og pakisusi may kalabutan sa kalahian sa taong naluwas o sa wala makaangkon sa kaluwasan, no? Atong ipakita karon higala ang kanang dako kaayo nga kalahian sa naluwas ug sa wala maluwas, no? Dunay daghang mga taong pilosopiya naghatag sa ilang pilosopiya nga ang tao kuno dili pagid makasigurado sa kaluwasan sanglit na apa sa kalibutan. Muna nga maingon pa nila nga makahibalo lang tag naluwas ta kung matubang natasok manan sa Ginoo. Muna ang mga pilosopiya sa mga tao mga higala pod nga nagdala og relihiyon, nagsimba pod pero wala makasigurado o wala makaangkon sa kaluwasan kay ang ilahang view mga higala mahitungod sa pagka-Dios nun magbuhat og maayong binuhatan aron siya makaangkon sa kaluwasan. So atong tan-awon karon higala og unsa may kalahian ining nakadawat sa kaluwasan o kining naningkamot pa para maluwas, no? Kung atong basahon mga higala sa kuan sa balaang kasulatan sa Roma kapitulo 5 bersikulo 20 ug 21 niya dayon ang tubag pud ana sa Roma kapitulo 6:1 unya lahuso na to na unya sa 4. Pero ato una higalang basahon kining Roma kapitulo 5 20 ug 21 nag-ingon diri, dugang pa ang balaod misulod aron ang paglapas mo dagaya, apan hain ang sala midagaya, ang grasya mas milabaw pa nga midagaya. Aron maingon nga ang sala mihari ngadto sa kamatayon, bisan sa sama nga paagi ang grasya muhari pinaagi sa pagkamatarong ngadto sa kinabuhing dayon pinaagi ni Hesukristo nga atong Ginoo. Kining duha ka bersikulo mga higala naghatag ni og dako kayo nga kalainan sa taong nakadawat sa kaluwasan ug sa wala makaangkon sa kaluwasan. Ang bersikulo 20 mga higala nag-ingon, naghulagway kini siya sa duha ka managlahi nga butang. Matud pa niya sa atong nabasa, dugang pa ang balaod misulod aron ang paglapas mo dugaya. So ang balaod kuno higala misulod kuno mga higala sa kalibutan ang balaod aron kuno nga ang mga paglapas kining paglapas mga higala mao man guni siya ang resulta, mao ni siya ang ebidensya sa sala kay kung makalapas ka sa balaod kasala man ka. So niyon siya diri nga ang balaod kuno misulod aron ang paglapas mo dugaya, apan hain ang sala midagaya, ang grasya mas milabaw pa nga midagaya. Buti pasabot dinhi ining mao nga bersikulo higala naghisgot kini sa duha ka mga butang apan managlahi mga higala, duha ka mga managlahi nga mga butang. Naghisgot kini mahitungod sa balaod nga nagdala og kasalanan, ug naghisgot usab kini sa grasya nga nagapatigbabaw bisan pa man sa pagdagaya sa kalapasan tungod sa balaod. Subuti pasabot mga higala bisan pag unsa kang tawo ka makasasala, kung siya mga higala musurindir sa Ginoo pinaagi sa grasya, walay sala sa tawo nga dili kaya sa Dios nga hugasan ug limpyuhan, ug walay igong kadaotan sa tawo mga higala nga dili kaya sa Dios nga luwason o dili niya kaya mga higalang pasayloon. Ug kung nahinumdum mo mga higala sa diya nga si Kristo gilansang sa krus Kalbaryo, naay duha ka kriminal nga gidungan sa paglansang didto sa pikas kilid niya ang usa ka tulisan nga nagpakita sa iyang paghinulsol, samtang sa pikas pod ang usa ka makasasala nga tulisan. Siyempre kay tulisan makasasala magyud na nga wala nagpakita og kanang
ebidensya sa paghinulsol hinon ang naa sa iya ha. Mao mga higala ang gitawag og pag kana bitawng matawag nato nga sinigurista nga pagyaga-yaga sa diretso nga pagkasulti. Miingon gid dito ang usa ka tulisan higala nga kung ikaw anak sa Dios luwasa ang imong kaugalingon niya luwasa pud mi. Silang duha man nagsama silang nagtinguha sa kaluwasan. Lamang ang usa iyang giila nga ang iyang silot angay niya tungod kay siya makasasala man. Mao tong ingon bitaw siya nga sa diha nga nagbiay-biay ang isa katulisan, iyang gitubag ingon pa niya nga wala ba ka mahadlok sa Dios. So nipadayag siya mga higala nga si Jesus nga gilansang kauban nila naa sa ilang taliwala usa gid to ka Dios. Siya wala ka mahadlok sa Dios. Kitang tanan, kitang duha gisilutan sa mao nga silot ug angay kini kanato tungod sa atong mga sala. Kan kana siya walay sala. So buti pa sa buti gala bisan tuod siya usa ka tulisan pero dito mga higala sa naghingutas nga mga adlaw o mga minuto sa iyang kinabuhi nakasabot siya nga katong gilansang naa sa ilang kinataliwad-an mao to sa Jesus nga Dios. Unya unsay iyang katapusan mga higala nga gisulti matud pa niya isa Jesus kun moadto na unya ka sa imong paraiso hinumdumi niya ako. Wa gani siya maingon nga luwasa ba ako pasaylo ako ha. Ingon lang siya kung moadto ka sa kung mahibot na unya ka sa imong paraiso hinumdumi niya ako. Unsay tubag ni Ginoong Hesukristo sa usa ka mahinulsulon higala nga tulisan ingon siya sa pagkatinod magaingon ako kanimo niining adlaw uban ka kanako sa paraiso. Kung buto na unaon mga higala ang mao nga tulisan dili gyud angay nga hatagan ni Ginoong Hesukristo sa usa ka kining pulong nga kana bang naghatag og paglaom lagi tungod kay wa man toy gibuhat kay ang kinabuhi atong tawhana mga higala kuan man to tulisan man to wala man to kabuhat og tarong kan bisan ka tulisan kun nasakpan gani to sa iyang nasakpan og nahukman nga bitayon tungod sa iyang pagkatulisan pero bisan taliwala sa iyang pagkadaotan atong higayon nga iyang nahibaw-an mga higala nga si Jesus nga naa sa ilang taliwala mao to ang manluluwas. Naangkon gyud mga higala ang paglaom. Wala gani siya maingon nga dawaton kanako Ginoong Hesukristo, mituo gid siya, mipakita lang siya pagtuo. Ug maingon siya Ginoo, ay siya nga Jesus kung moabot ka sa imong paraiso hinumdumi lang unya ako. Unsay tubag ni Ginoong Hesukristo karong adlaw uban ka kanako sa paraiso. Muni mong tan-awon mga higala, kung ang kaluwasan ipaagi man gyud mga higala sa pagpaningkamot sa pagbuhat sa mga maayong binuhatan, katong tawhana wa gyud nahimo bisag usa. Kay ang negosyo ato higala, ang panapi atong tawhana, panulis naman yun. So dili to si angayan malangit, pero ang ano man nga na giingnan man siya ni Ginoong Hesukristo nga karong adlaw uban kanako sa paraiso. Tungod mga higala kay ang samtang midagaya pag-ayo ubuti pasabot midagsa pag-ayo, midaghan pag-ayo ang kasalanan tungod sa balaod. Mas milabaw pa pud mga higala nga mipatigbabaw mga higala ang grasya sa Dios. Buti pasabot bisan unsa ka kadautan, bisag unsa ka makasasala. Pero sa diha di nga maghinulsol ka og dawaton nimo si Kristo nga imong Ginoo manluluwas. Sigurado gyud mga higala nga di ka isalikway sa Ginoo. Kay mao man ay gisulti sa Dios nga wala bisan usa kanila nga moduol na ako sa bisan unsa nga paagi nga akong isalikway. Mao man ay gisulti ni Kristo gyud. Og dinhi higayon na pud mga higala dinhi pagyapon ta sa bersikulo 20. Kung nahinumdum mo sa istorya mga higala si Cornelio, gisgutan nato ning duha ka mga butang. Una, ang taong hilabian kadautan ug ang ikaduha mga higala usa ka taong buutan ug matarong kaayo. Nasulat ka na mga higala sa Roma sa Buhat kapitulo 10, no? Sugilanon ka na mga higala ni Cornelio nga diin hilabihan kay mga higala ka matarong nga tawo. Usa ka tawo nga mahadlokon sa Dios, usa ka tawo mga higala nga hinimbahon, unya matinabangon sing isig ka tawo, unya kanang manggihatagon sa mga kabos, unya ang tibuok niyang pamilya nagsimba gyud sa Ginoo, unya mainampuon pagid kaayo. Pero abi ninyo mga higala samtang nagaampo siya, nagpakita niya ang anghel sa Dios. Ug giingnan siya sa anghel sa Ginoo nga Cornelio, ang imuhang buhat sa paghatag ug ang imuhang mga pag-ampo miabot kini sa tubangan sa Dios. Ingon nga usa ka handumanan. Busa
pagsugo og mga tawo ipaadto si Simon Pedro nga tuwa nagapuyo sa balay ni Simon nga magtitina og panit nga nagapuyo abay sa dagat. Ipakuha si Simon Pedro tungod kay adunay siya mensahe nga makaluwas nimo. Kung imong tan-awon mga higala, si Cornelio hilabihan ka manggihatagon. Si Cornelio hilabihan ka hinimbahon ang tibok pag niya pamilya mo simba. No? Unya matinabangon, manggihatagon, mainampuon. Pero sultihan tay kay gala, bisan pa di isag unsa siya ka manggihatagon og pagkamatinabangon og pagkahinibahon og pagkamainampuon, mamatay siya higala sa lawas, sigurado gid siyang impierno. Subuti pasabot mga igsuon nga di ay ang tao maimpierno tungod sa iyang kadautan o dili pud siya mga higala malangit tungod sa iyang pagabuutan. Sultihan ta ka, kung wala nimo madawat ang manluluwas nga si Hesukristo, nga imong manluluwas og Ginoo, mamatay man ka mga higala taliwala sa imong kabuutan nga moadto ra gihapon og impierno ang imong kalag. O kung mamatay ka nga wa kay paghinulsol, parihara mo padulngan. Ang taong matarong ug ang taong dautan nga wala maghinulsol higala, wala makadawat ni Ginoong Hesukristo nga iyang Ginoo manluluwas, managsama sila padulngan, impierno gyud. Pero sa bersikulo 21 mga higala atong mabasa dire, Roma 5:21, ingon siya, aron maingon nga ang sala mihari ngadto sa kamatayon, bisan sa sama nga paagi ang grasya muhari pinaagi sa pagkamatarong ngadto sa kinabuhing dayon pinaagi ni Hesukristo nga atong Ginoo. Ato makita diri higala sa bersikulo 21 nga matud pa niya, ang sala kuno naghari mga higala, ang kamatayon ang sala naghari sa kamatayon. Unya ang grasya naghari diha sa pagkamatarong. Unya kanang pagkamatarong nga mga higala matud pa diri pinaagi ni Ginoong Hesukristo. Now dunay nangutana unsay kalahian sa taong naluwas o sa taong wala maluwas. Ingon ini higala, ang tao nga wala maluwas, buutan man siya og dautan ug mamatay siya, mupadulong gid siya sa impierno. Pero ang tao mga higala nga nakadawat sa kaluwasan, matarong man siya ug naa say mga kapakyasan, kay dili man perpekto gyud ang tao ning kalibutana. Bisan pa tuod mga higala ang tao nga nakadawat ni Kristo nga iyang Ginoo manluluwas ug magkasinayop-sayop, magkapakyas-pakyas sa iyahang pagpangalagad sa Ginoo, makaadto gyud gihapon siya bisan kun naa sa kahimtang aduna say kapakyasan, aduna say kapalpakan, kay dili man mga higala tanang nakadawat sa Ginoo tanang Kristohanong street ang kinabuhi nga nahimo diretsong matarong, di man magic ning pagkamatarong. Kung ikaw higala nakadawat ka kang Kristo, ibutang ko nadawat nimo si Kristo Hesus karon nga imo Ginoo ug manluluwas, dili na pagkasabto nga diretso automatic, murag kilat, nahimo kang perpekto, nahimo kang matarong diretso. Sa diretso nga pagkasulti mga higala, ang tao nga nakadawat ni Kristo nga iyang Ginoo ug manluluwas, bisan pa siya magkasinayop-sayop, langit gid gihapon siya mga higala ug mamatay siya, langit gid siya. Nganuman kay nag-ingon mga higala, kung ang sala naghari diha sa kamatayon, mas labaw pa nga ang grasya naghari diha sa pagkamatarong pinaagi ni Hesukristo. Buti pasabot higala, kung ikaw wala ka makadawat sa manluluwas, bisag unsa pagkakamatarong, maimpierno ka. Dili pod mga higala kung madawat nimo si Kristo, bisan kun makapalpak-palpak og makapakyas-pakyas ka, dili ka maimpierno tungod kay imong nadawat ang pagkamatarong nga dili imo. Sa diyang gidawat nato si Kristo nga atong Ginoo ug manluluwas, ang pagkamatarong nga atong nadawat, ang pagkamatarong nga madawat sa langit, naa na nimo. O kanang pagkamatarong nga dili na atong pagkamatarong, kundi pagkamatarong ni Kristo nga gisulob dinhi sa matag usa ka tawo nga nakadawat ni Kristo. Mao na nga makapalpak-palpak, magkasinayop-sayop man ka, human nimong dawat ni Kristo, dili man ka perpekto nga tao. Managlahi magud mga higala og kapasidad ang tao. Pero mga higala dili na gyud na impierno bisan kun magkapalpak-palpak man ka sa kinabuhi nimo diha sa Ginoo. Nganuman tungod kay ikaw anak naman sa Dios.
Kung imong padayonon mga higala, atong padayonon na pod diri sa Roma Kapitulo 6, versikulo 1, kini mga higala ang tubag sa kasulatan mahitungod sa mga aligasyon nga gisulti sa uban ug sa una pang panahon nga moingon sila ug mao nang istorya di magpadayon na ito pagpakasala total ug madawat nato si Kristo dili naman di ita mal impierno. Unsay gitubag mga higala sa mao nga mga pagpangatarungan sa mga tao? Ingon sa bersikulo 1, nan unsa man ang atong isulti, magapadayon ba kita diha sa sala aron ang grasya mudagaya? Abi nimo si tubag mga higala bersikulo 2, ang Dios dili mo tugot, buti pa sa butigala sa diha nga nakadawat ta sa kaluwasan nga dili na mawala. Dili na garantiya nga dili pa ka mapakyas. Pwede pa kang makasala, pero wala kuno na nagpasabot nga tungod kay nadawat na nimo ang kinabuhing walay katapusan, largado na ka sa pagpadayon sa pagpakasala. Kay nganuman, niingon ang bersikulo 1, nan unsa man ang atong isulti, magapadayon makita diha sa sala aron ang grasya mo dagaya. Ang tubag sa bersikulo 2, ang Dios dili mo tugot. Dili kuno musugot higala ang Dios nga human natog dawat sa kaluwasan nga dili mawala, human natog dawat sa kaluwasan nga di maputol, magpabilin ta sa sala, di kuno musugot ang Dios ana. Nganuman, ingon pa diri mag-ison sa pagpadayon no natog basa ang bersikulo 2, unsaon man nato nga mga patay na ngadto sa sala sa pagpadayon sa pagkinabuhi diha ni ana, buti pasabot gipasabot diri higala nga sa diha di nga atong nadawat ang kinabuhing walay katapusan, alang day kuno diha sa sala kita patay na. Buti pasabot nga ang gahom sa sala dili na siya pwede musugo pa nato sa pagsugot diha sa kasaypanan, kaysa diyang nadawat day nato si Kristo nga atong Ginoo ug manluluwas, patay na kuno ta diha sa sala. Ang buti pasabot anang patay na ta diha sa sala nga ang sala dili na kuno makahimo pa sa pagsugo nato. Makahimo dili na ta angayan nga magmasinugtanon pa diha sa paghimo ug pagpakasala. Tungkol kay alang sa sala, kita patay na. Dili na ta pwedeng gamiton sa sala. Kay kita mga higala, patay na diya sa pagpagkasala. Pero ingon pa diya mga higala sa bersikulo 3, wala ba kamo mahibalo nga ingon sa kadaghanan kanato nga gibautismuhan ngadto ni Hesukristo, gibautismuhan ngadto sa iyang kamatayon? Muna nga ingon sa bersikulo 4, busa kita nalubong na uban kaniya, pinaagi sa bautismo ngadto kaniya, ngadto sa kamatayon, aron sa sama nga si Kristo gibanhaw gikan sa mga patay, pinaagi sa himaya sa amahan, bisan sa ingon kita usab kinahanglan nga magalakaw diha sa bag-o nga kinabuhi. Mo na diri mga igsuon ang kalungtaran. Sa diyang gidawat nato si Kristo nga atong Ginoo ug maluluwas, dili ta mga higala automatic nga nahimo tang matarong. Pero nagatubo ta di ay mga higala ngadto sa pagkamatarong. Nagatubo ta ngadto sa pagkabag-o, nagatubo ta ngadto sa pagkausab. Dili pagdawat nimo kang Kristo Jesus karon mga higala, kung ikaw bisyoso di ang pasabot nga imong pagkahinabako automatic na wala, dili. Kung ikaw palahubog, pagdawat nimo kang Kristo di nawa na imong pagkapalahubog, dili ingon ana. Process mga higala ang pagkabag-o, process ang pagkamatarong, pero ang kaluwasan mga higala instant diha dayon na dawat nimo na. Pero gisugo ta sa Dios mga higala nga maningkamot gid ta sa pagbag-o sa atong kinabuhi, kay mao na mangigsoon ang katuyuan sa Dios sa pagluwas nato. Muna nga sa diha nga imong gidawat si Kristo Jesus karon, siguro kapakyas-pakyas ka, makalapas-lapas pa ka, usay bantayan nimo si pastora o di ba mga kauban ra sa simbahan mo, dali kag tukbo og kanang naang ilim nun. Pero sa diha mga higala nga imo nang buhaton unsay himuon pud sa Ginoo nimo para mabag-o ka, iya kang piktan mga higala sa mga kastigo. Mao na mga higala nga sa diha nga ikaw nakadawat na kang Kristo nga imong Ginoo ug manluluwas, unsay gisulti mga higala sa Hebrewanon niya maghimo bitaw kag sayop-sayop, imo paghihapon mga higalang balikan tong lagi kay di man ginabalikayan kay bisan ako mga higala kaagi man pugkuan na sa una nga pagdawat nako kang Kristo mga higala, katuganing nag-Bible study nako, ako pa magan itong gibuhot-buhutan mga higala og sigarilyo kay man pugo dayon sultihi nga kanang naa daing magtabako-tabako mga higala, dili dayon na maayo sa taong naluwas, no? Nya dito na dayon ako nahibaw-an mga higala sa pagpadayon og Bible study nga dili day ko angayan nga magsigig sigarilyo, kay kaning sigarilyo magyud mga higala god matud pa kung imong
basahon man gud ang Biblia, no, imong basahon ang Bible sa kining ni ang unang Korinto kapitulo 6 unya bersikulo 19 nag-ingon man diri, unsa wala ba kamo mahibalo nga ang inyong lawas mao ang templo sa balang espiritu? So nini higala napamalandungan day nako nga tinuod bitaw, no, ikaw bitaw mga igsoon magpuyo ka sa imong payag unya magsige kag naa ka sa sulod sa imong payag unya kanang paasuhan kag maayo di ba gyud ka ganahang mo na makalayas gyud ka diha kay dili man maayo mga higala nga naa ka pananglitan sa imong balay unya mapuno na imong balay sa aso. So unsa pa ka mga higala ang balang Espiritu Santo ganahan siya mga higala manimaho nga kanunay kang nanimahong tabako mo na mga higala diha. So balik ko diri, no, diri sa diha nga dawat nimo si Kristo dili diha dayon mabago ang imong kinabuhi, pero sa diha nga imong buhaton ang mga butang nga sukwahi sa kabubuton sa Ginoo sa mahimuon sa Dios. Sa Hebrehanon kapitulo 12 bersikulo 5 matud pa niya, o kamo nakalimot sa sa mga nakalimot sa pagdasig nga nagasulti nga na kaninyo ingon nga mga anak, akong anak dili nimo pag biay-biayon ang pagkastigo sa Ginoo ni maluya ka sa diha nga ikaw pagabadlungon niya. Kaysa kang kinsa ang Ginoo nahigugma siya nagakastigo og nagalatigo sa matag anak nga sa kang kinsa siya nagadawat. Higala kung ikaw nahimo na kang anak sa Dios unya magbuhat kag dili mao, kung anak ka sa Dios iya gyud kang kastiguhon, iya kang disiplinahon, iya kang latiguhon. Muna nga naipadiha nga iya kang badlungon, mo nang gamiton sa Ginoo ang mga pastor nga magdala sa mensahe unya badlungon maigo ka, mo na pagbadlong sa Ginoo di ka patuo. Mo dapat na sa imuha ang mga latigo kastigo sa Ginoo. Usay mga higala masakit ka, mo na kastigo sa Ginoo, usay maabtan kag mga problema nga maglabad ng imong ulo, maglibog na kag unsaon pagsulbad sa problema. So daghan kay mga pamaagi maigsuon nga kining kastiguhon ka sa Ginoo sa dihang na kuan ka nahimo kang anak sa Dios sa diyang gidawat nimo si Kristo Jesus unya maglapas-lapas gyapon ka sa iyang kabubuton. Daghan kay paagi mga higala nga iya kang disiplinahon kay anak na gud ka. Na ba di anak mga higalang pasagdan lang sa iyang amahan. Mao pud ang Dios mga igsoon niya. Di gyud ka patuo, musukol-sukol gyud ka sa Ginoo. Unsa may buhat sa Ginoo nimo? Ana mo na lang tong gisulti sa makadaghang higayon higala nga di man gud musugot ang Ginoo mga higala nga kung ikaw nakadawat na sa kaluwasan niya magpadayon lang gihapon ka diya sa kining ni ang kalibutanon nga kinabuhi, di man musugot ang Ginoo ana mga higala kay mahimo man kung madaot o maulawan ni ang iyang ngalan. Muna nga dunay ubang mga Kristohanon mga higala tinuod gyud silang naluwas, muna nga magpabilin man diya sa hiwi nga kinabuhi, muna nga ang uban nga putol ng tiil, ang uban mga higala nibalik sa pagpangalagad sa Ginoo, karga nag wheelchair. Ang uban mga higala basta kay baldado na, ang uban nagpirti na. Ang kinabuhi mga igsoon wa na. Mga baldado na. No? Kanang mga disable na, usa pa mobalik sa Ginoo. Ang uban mga higala nangamatay gyud. Nganuman kay ang Dios mga higala gud mo kastigo sa di ka patuo siyang badlong, di ka patuo siyang kastigo. Ihawon gyud ka sa Ginoo. Nganuman madaot man gud ang ngalan sa Ginoo. Pero og nakakita mo mga higala ngano ning uban nga mga tao nga nagtuo po Ginoo unya padayon sa pagpakasala unya wa man kastiguha sa Dios, buti pa sa butigala wa na maluwas. Kung ang usa ka tawo mga higala wa na siya naluwas, dili na sila sa Ginoo kanang naang patyon dayon. Kay ngano man gusto sa Dios mga higala nga makaangkon pa na sa kaluwasan. Pero kung ikaw nakaangkon ka na sa kaluwasan unya magpakasala kag padayon, ihawon gyud ka sa Dios. Ngano man di man musugot ang Ginoo madaot ang iyang pulong. Di man musugot ang Dios nga maulawan ang iyang hangalan. Mo na nga kung ikaw magbuhat kag daotan, ihawon gyud ka sa Ginoo. Pero kung maghimo kag kalapasan nya kastig badlungon ka, maigo ka suwali, unya mabadlungan ka, unya maghinulsol ka, mao na manghigala mutubo ka, mulambo ka. Mo na ingon ang balaang kasulatan manghigala nga mamunga kag daghang bunga. Buti pasabot ba panalanginan ka. Pero kung di gani ka mo lakaw sa kabubuton sa Dios na ihawon ka sa Ginoo, patyon jud ka sa Ginoo. Mo na nahitabo mga higala sa unang Korinto 5:5. So ingon ana higala no, ang kalainan sa mga taong wala maluwas
maghimo sila sala, dili sila sa Dios ihawon dayon. Nganuman kay gusto pa sa Dios nga makaangkon ning mga tawhan nagkaluwasan. Pero kung ikaw nga nakadawat og kaluwasan, magbuhat kag daotan, nya iya kang badlungon, pinaagi suwali, nya iya kang kastiguhon, di gihapon ka mutuo, ihawon ka sa Dios. Patyon ka sa Dios. Pero kanang mga tao higalang nagwali ko nay pulong sa Ginoo nya padayon sa pagkasala nya wala man lagi na pastor na matay, ang mga higala wa pa na maluwas. Ang Dios taas kay pasensya mga higala sa mga wa maluwas. Kay gusto sa Dios higala nga makaangkon ni sing mga tawanas kaluwasan kay di man ang Ginoo mosugot nga maimpirno ang tao. Pero kung ang tao mga higala di gyud maghinulsol hangtod sa iyang kamatayon, sirado ang kaluwasan o ini kamatay niya iyang kalag moadto sa impierno. Mao ni mga higala kitang mga nakadawat sa kaluwasan magamping ta sa atong kinabuhi. Dili ta maghimog daotan kay aron ta sa Dios panalanginan unya dili ta magbuhat og sala, di ta magbuhat og daotan, di ta mobalik sa kalibutan aron kita mga isuon makadawat siyang panalangin ug di pud ta niya mapuspusan ngan ana rana. Mao ni mga higala ang pagtulun-an sa Ginoo. Dili ni pareha ning atong gitudlo mga higala sa ubang mga simbahan nga sa ila inigdawat nimo kang Kristo luwas ka unig makasala ka putol imong kaluwasan. Wala man mag-ingon ang Ginoo ana. No, wala mag-ingon ang Ginoo ana mga higala. Ang gisulti sa Dios kung imo siyang gidawat, gitagaan kay nagkinabuhing walay katapusan. Kung magpakasala ka, iya kang badlongon. Kung magpadayon ka, iya kang kastiguhon. Kung musukol ka sa kastigo, di gyud ka magbago, iya kang ihawon. Pero kung ang mga taong daotan wala makaangkog galuwasan, magpadayon sa pagpakasala, dili sila sa Dios dayon ihawon. Dili sila sa Dios itugyan sa kamatayon. Nganuan pasensyahan sila sa Ginoo tungod kay naglaom ang Dios nga makaangkor na sila kaluwasan sa unahan. Pero kung moabot gyud ang panahonan nga mamatay sila nga wa gyud nila maangkon ang kaluwasan kay insultador, salikway ang kamatuoran, di mo tuos pulong sa Dios, mamatay sad sila higala og ilang kalag moadto sa linaw nga kalayo sa impierno. Kitang mga nakadawat sa kaluwasan, bisan pa ta manghigala og magkalapas-lapas, dili ta maimpierno. Langit gyud ta, pero mga higala makastiguhan ta unya maihawan ta sa Dios. Patyon gyud ka sa Ginoo kung tinuod kang luwas ug mobalik ka sa kalibutan. Kana lang mga higala ug daghang salamat ug maayong gabi naton tanan.